Nobody wanna see us together, but it don't matter, no, 'cause I got you. Nobody wanna see us together, but it don't matter, no, 'cause I got you. Matagal na nga kitang bet, pero di mo ako bet. Di mo pagbigyan ang pag-ibig ko. Tapat naman ang puso. Huwag mo sanang iisipin na papagod na ako. Di ako apurado, pero sayuan na ba ako? Gusto ko lang kasi makasigurado, kasi baka basti din mo lang ako. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining hindi naging tayo. Bakit ba ikaw ang naiisip ko at di na mawala? When the night has come, has come. Has come, has come, hindi ka nga bumalik. Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal? Di ba napatikim? Gina, patiulawan ako, bisan ka isa ra. Mamatay lang ka, di ka katilaw sa ako. I'm gonna change when you walk through the door. Before you came, it was tears on the floor. Girl, you so perfect, I think that it's working. You Matagal na kitang sinusundan, tinititigan at hindi maiwasan. Di malikayan. Grabe mong kasilaw imong kagwapa gud. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Uy, isang sirena. Kahit anong gawin nila, ikaw pa rin ang ako ah. Savage love. Did somebody break your heart? Looking like an angel. Kahit di na tayo. Sana maalala mo yung minahal kita ng buong buo. Okay tagal kitang hinanap. Okay tagal ko rin. Juanita Banana. Ay si Tamis ng maruya. Pero mas lami pa ko, ana. Shoutout ko sa mga classmates sa Binera Grade 10. Shoutout sa inyo! Shoutout ko sa classmate. Shoutout ko tayo sa classmate. Sa ako ang classmate sa akong igso. Oh, yo. Uy, shoutout ko sa inyo ah. Kang Brian ba? Shoutout ko. Mga bando dira, kang Lungay. Shoutout ko sa ila tanan. Sa akong mga barkada! Taga Bayugan! Wow! Tagas! Shoutout kay Ronald, kay Kyokyo, kay Ayan, kay Lovely, o kay Rica Chavez, o kay Paula, o sa tanan na classmate, o kay Mirales Lorenzo. Woo! Happy birthday ko kang kuan Letoniza nga Dinoy kang kuan. Shoutout ila Jamin Caballes, ila kuan Camilo Nakila, mga classmate ako kang Rachel Napila, mga classmate ako provincial. Shoutout sa inyo ha. Shoutout kang Alondra Zero, mga Ara Almora, katong Suarez, katong Giselle May Enriquez, kang basta, daghan to sila. Shoutout na. Kang Baby Logroño, kang Auntie Maika, shout out sa imo ha, oy, supporter. Salamat din sa imo ha. Kinsa pag ito daghan mo, basta wala ko gilista, shout out sa inyo. Okay. Okay, shoutout din sa akong mga kaila dra. Sa akong crush, nakapula ga BEOK kayo. Lami! Shout out sa inyo ha, Everton Pines! Your quarantine virus!